Kumusta ang tanan nga boys and girls, mga friends, mga idol, naot na mas may panglawas. Di ako ibang kanta, chat out na yung tanan sa mga tanaw ning kantaha. Ah, nagnigarilyo kog nagpaaso, naginom-inom og tuba. Mas okay rang ingon ani para makalimtan ka. Bago mahibawin mo kung sa ang drama mo, nagpasiklap lang ko sa lain, kalimwa kong bisag pa. Sa pagpangako mo dahil labi ng ipanggati ka, apan asa ka naman karon ikuyog sa uban. Ngano ba ibiyaan makong naginosara? Ngano ba kanako ibulan ka, nagisunod man tatika, bisag unsa akong gikaya, wala gyapoy kwenta. Ngano ba? Unsa ba ang nakita mong gipuli mo nako? Nakasiguro ka pa karon sa bago mo? Unta panggaon kaniya o di ka pasakitan? Kundo na kay problema, isumbong lang nako. Ngano bang kalisod na karon sa akong kahimtang? Bisan sa kong kaugalingon, ako nagpangutan na. Kung ngano ba nabibiyaan mo kung naginosara? Ngano ba kanako ipolan ka, nagisunod mauntati ka, bisag unsa akong gikaya, wala gyapoy kwenta. Ngano ba? Ngano ba biyaan mo kung naginosara? Ngano ba kanako ibulan ka, nagisunod man tatika, bisag unsa akong gikaya, wala gyapoy kwenta. Ngano ba? Ngano ba ibiyaan mo kung naginosara? Ngano ba kanako ibulan ka, gisunod man untati ka, bisag unsa akong gikaya, wala gyapoy kwenta. Ngano ba? Sa tatos na matalaw iningan taha, sa tatos na mga vloggers, youtubers na mga sponsor, sa tatos tanan nga mga
Silingan, Dres Banika, Bay, Sibunga, Cebu. Shoutout sa sumagwang ni Julie, George, sa nang Willie, ni Jerry, Unipas, na akong pagumangkon. Shoutout yan dong Arnel, na stasyon sa ni sa Junji, ni Rosa. Tanan na lang sa taga Libuo, Trixie Joyce Mahipos, o ni Clifford Mahipos, ni Jix sa Tinitigan. Tanan lang, ni Junior Mandido. Shoutout sa Dekon ni Misyo, ni Rosa, kung igagaw sa kong pagmamangkon, si Hubin Tanyisa, si Rating Madyadong Bin, at namos may paglawas. Sa tanang mga Tagalog, namos, sana'y nasa mabuting kalagayan kayong lahat yan. God bless always sa ating lahat. Salamat sa Diyos ng takutob.